kung atong ipasukad ang atong pamalandong sa ato karong bag-ong gisudlan nga panahon sa simbahan, ang ordinary time, pwede natong ingnon nga niining ordinaryong panahon sa atong kinabuhi, dili espesyal nga mga panahon, masinati nato ang mga nasinati sa mga taong gihisgutan dinhi sa atong mga pagbasa ug sa ebanghelyo. Si Ana, asawa niya, way anak. Daghan sa mga tao nga ang ordinaryo nilang kinabuhi, wa gid sila'y anak. Nya maghilak siya, kay bugal-bugalan siya sa laing asawa siyang bana. Kay sa una, okay raman ang tagurha, tagutlo, abot pa ganig tagnapo ang asawa. Di raman na sila mag-away sa old nga practice ba. O niya, maghilak in town, nya bugal-bugalan pagyod, insultohon pagyod. Di ba? Makasinati man tana, ordinaryo raman gina. Kanang kasakit, kalipay, kapakyasan, mga problema, kanisang trahedya, ordinary po ni, kaning mga bagyo, linog, mga sakit, sama aning Omicron, COVID-19, mga sakit ba? Ordinaryo na siya nga mga panghitabo sa kinabuhi, nga angay na tong dawaton. Dirisad sa atong ebanghelyo, nangisda sila si Santiago, si Andres, si kisa patong uban, Pedro, si Juan. Ordinaryo po na nga kuan, nga kinabuhi, nga manginabuhi ta. Bisan pag-unsa ka espesyal ang atong mga saulog, balik kita ng back to normal. Mao din nilang isulti. Human sa celebration, back to normal. Normal na atong kinabuhi. Pero atong makita nga si Jesus miduol sa iyang mga tinun-an ug miimbitar nila nga sunod nako diha mismo sa ordinaryo nilang kahimtang. Samtang namukot sila, samtang nagtrabaho, diha ni imbitar ang Ginoo, sunod nako. Unsa may meaning ana? Ibaw mo. Wa man sila imbitara dito sa espesyal nga namaroy mga style bitaw ani mga businessmen kanang imbitaron kag dinner unya dito doon na de produkto nga ipresentar, no, naman na inana and magadiring ta nga human magparty ta niya imbitaron hibong lang nga imbitaron man ko nilang party doon na de i-present dito nga produkto, mga espesyal nga moment ba. Pero ang Ginoo anha de siya musod sa ordinaryo natong kinabuhi. Sama nang manglimpyo ka sa inyong balay, muabot dayon ang balita ng imong bana na bangga ang gisakyan. Sama na, nindot na o bati? Mayong balita na o bati nga balita? Husga. Gusto mo ana, dili. Naipipila nga gusto. No, nasa ipipila. Sambot lang pa din, kanusa ka na mabangga ng panuwang dako. Labi na yung magkuyog sa kabit. Katuba dihang na viral sa to sa social media nga dihay government official man siguro to nga kuyog siyang kabit niya nabangga. Sus, nasakpan gino sa asawa. Kay ang kuyog kabit man, na patay. Mabita ako di dyan kumukuyog sa Madrid. Sakpan niya tanong. Mabangga ta. Nabita ko yung hunahuna na kanibang wild lang ang mga hunahuna ba. Unsa ka no? Makikita kong babae nga tos hotel para sa to makatilaw sa kuha ng dugdog ba na. Nindot sa doy. Ako hunahuna ba? Nindot sa. Pero ako sa i-fast forward ang negative. Pastag maglinog no. Nya malusno ba. Nya madatugan gid mi dito. May-imagine ninyo? Nya, kuanon man na, kanang rescuehon man na, kanang pang-ukbon man na, kanang mga nangatabon dito, tanawon man nagkinsay mga natabunan. Sus, inigo ka ba? Hala, Father Siano. Ang kuyog, taga San Vicente. Sus, hastang kulbaa. Di ba, mga inana ba? Una-una.
Magunahon na sa ko nga ordinaryo man nga panghitabo god. Nako ako gining lahuson. Guwang-guwang na raba ko pas tag-atakihon ko kasing-kasing ug adto ko mamatay inig tres diin mamatay hala mao gyapon. Ada din ala ko mas may pag-ari ko mamatay sa kong kwarto. Ari ko magtikos-kos dire, no? Kay makaingon pa mga tao, faithful gid ni siya. Nakaron unsaon man ta pagtawag sa Ginoo nga musunod ta niya sa atong pagbuhat ug pag-atubang sa ordinaryong mga panghitabo sa atong kinabuhi. Musunod unta ta niya. Kay kita gud usahay sa ordinaryong panghitabo, murag wa nay Ginoo. Usahay ba? Sama ko sa kong pagkapari. Ordinaryo man ning pagmisa, ordinaryo ning pagwali, ordinaryo ning dupa-dupa. Nahimo naman ning ordinary nako. Kuyaw kaayo kung sa matag misa nako malimot ko nga naadi ay ang Ginoo nagtawag nako sa pagingon sunod nako. Kana sa inyo kamo mga asawa, kanang inyong pagdug sa inyong bana, kanang inyong pagkaondungan sa inyong bana, gaos-gaos ninyo diha, hikap-hikap, ordinaryo naman na ninyo, di ba? O dili na ordinaryo? Ordinaryo na kanang muragwa na lang na ninyo ba? Kiss-kiss, anak. Kami, mga pare, espesyal kay na namo, pero wa man mi anak. Kamu naaman mo anak. Pero timan sa inyong pagbuhat anak, sa inyong pagpakigpuyo sa inyong bana, basig nalimot mo, or sa inyong asawa, basig nalimot mo, nga naa day invitasyon ang Ginoo, matag karon og unya, nga mosunod kaniya. Muna mamalandong kita sa atong ordinary course of life, nagsunod batas Ginoo, kay anha day siya diha mo pakita nato, anha siya diha makighimamat ug makigsuod nato sa ordinary way. Kanang mo bisita ang Santo Papa diri nya dayon tag hilak-hilak, kita na jud ko sa Santo Papa, kita na jud ko Santo Papa. Nagtuod ay ka nga maunang panahon nga ang Ginoo nakikita nimo. Basig dili kanang moadto ka og mag-pilgrimage adto sa Hulilan nya mag-ingon-ingon ka, sus kita jud ko Ginoo, lainas akong gibati nga nakaadto jud ko anang lugar. Oy, basig dili, extraordinary man na. Nya pagulis inyo, balikas na sad, yaw-yaw na sad, pangusi na sad anang mga apo, panghapak anang mga bata. Anya? Wa ka mo imbitar nimong Ginoo diha nga sa imong pagtratar sa imong anak, sa imong apo, niining apo nga kusog ang mudagandagan magsagit-sagit pa, sunda ko unsaon na pagtratar. Kani ordinary naman lang din magsuroy-suroy ni mga sasing boys na nasay sasing girl. Sunod-sunod. Anya, ang madugay ni managhan maginig samot. Ordinary man na sila. Pero kada nakutan-awa na nila, makaingon dyan ko, Lord, unsaon man din ako pagtratar ni mga ilagaan ni. Mura mga ilaga, kaya muguho, muukok. Muguho, muukok, na ba? Nga ikataod-taoran, tagaag pagkaon, kaon din paspas kayo. Mura dyan ilaga ba? Nga sunod na sa di magkaon, pamahid din, pamahid na. Human, magpundok nito sa opisina. Lain na sa toyo, 20 na sad. Hatag na sa 20. Pero karon nakaton-katon na biya sila. Gilamdagan sa kus Ginoo. Tudloi, ikatikais. Na dili pwedeng mukaon, dili pwedeng mangayog kwarta, kung dili mo trabaho. Mao na sila karon, limpyo-limpyo dahil na din. Pader, manamig limpyo. Nya, sa may sunod, lista pa din. Lista. Na din. Pwede pa lista. Kung saan, para ni dakupon. Lista na gaina, pasabot ana, nananay, reward. May na lang na, hinahinay tudlo ba? Nga, imbitasyon ba niya sa Ginoo? Ordinary way of life. Karon bitaw, ordinary yung manggid na, no? Or special ba ka na nga moment? Kana bang kasakit, maigo kas bagyo? Masa mo na, ordinaryo o special? Kana bang mawagtang imong atop? Ordinary, special. Part nas kinabuhi, mo na magtanaw-tanaw mo sa inyong atop, huna-huna nga sooner or later mawa ra gid na.
Pero usahay ganahan sa tangang atop ibalik mo na karon daghan kita dihang mga request nga ang atop unta nila mabalik. Mo na kita sad gitawag man tas Ginoo isip simbahan, ako isip amahan ninyo dinhi sa parokya, gitawag ko sa Ginoo atopi pod ng mga parishioner ni mong wa nay atop. Oy nakuasam sa kog kwarta nagalisod kita sa kolekta diri mo negative man kita. Siya mo na nang niingon ko gahapon nga naa tay bag-ong slot karon lang ning simanaha. DMC, Divine Mercy and Charity, Divine Mercy and Charity. Nanginahanglan tag mga merciful and charitable hearts. Nya inighatag sa nimo matud pa ni Kristo, bulahan kamong mga maluluyon, makadawat sad mo kaluoy. Blessed are you who are merciful, you will receive mercy. Nya blessed are you who are charitable, you will receive charitable graces from God. Muna siya. Muna maligya tagahapon. Lipay kay ko siyak man gani atong treasurer pagkwenta niya. Gahapon nahalinan dayon taog 228 ka slots. Sinanga 228. Unya aron og naalang naasay maluoy nato nga namaligyag sin nga ilang ibaligya og tag 500 ang sin kay ni mahal ra ba kuno karon pero basig hadlok sila gabaan ila lang ihatag nato di lang sa nang katong baga kayo igo-igo lang ba o makapalit tag 500 nanatay 228 ka sin so makahatag-hatag na kita anis mga way atop di ba pero ipanghatag tani next week pa kay kutob ra man ni karong Sunday ang atong slots mga pamalit dayon mo usa lang ka slot tag 500 raman ang slot. Di ba? Usa lang ka slot do na nay tawag ang Ginoo nato. Unsa may tawag sa Ginoo nga ato gyung alagaran ang mga taong kabus. Kinsa man ang mga kabus, gisurvey na naron sa ato mga lay ministers, kuyog nila Brad Luloy, sila Brad Dennis, kanila Brad Dalio. Nagkuyog na naron sila ngadto siging survey sa mga lugar sa mga kapilya kinsa gidtong mga tao nga di gid in town kahimo pagbalik sa ilang atop mo na ato silang tabangan daghan kay ni sila gabaha ni in town sila karon no nay uban gibutangan na lagtrapal nasay uban ang mga nangalukot nilang sin ila na lang gipangtulid nya gibutang dito akahibaw ko tagon nga iniguan mano ra sad na siya wa gani ikapalit og bulkasil ang uban ako makitaan dito gibutang ang sin wa man sa ikapalit og umbrella o kanang lansang ang gibutang na lang nila pisi na lang utangan bantingag pisi usa ka atop aron na lang di mo us-us unya kapak ko naghuyo-huy sa hangin ana mangambak na sa nagbalik na nga daghan ay kaluloy ako mubati ko ani kay pagbagyong Ruping nabungkag sa to akong balay naghigda kog giyuta mga hapit mo 3 ka buwan nakatong akong ginuba nga sin akong gibutang diri sa ibabaw niya ari ko maghigda si yuta trabaho ko pero maunay akong kahimtang galong slib ko dito sa bangko magsirsir sila nako iniguli higda day yuta grabe gito yang akong paralyzed nga papa dito nako gibutang sa among balay sa akatong balay sa kong maguwang dito sa wa man maigos bagyo tus unahan ang ako mang balay mo nabungkag dito intaw nga akong paralyzed nga papa ang akong mama kuyog sila dito timan dito pahigdaon ako atong yuta ako mga igsuon no ban laki apila ni si Brad Clito higda mi dia si yuta mo na maka-feel gid ko anang mawagtangag atop kay ako sa dang kinabuhi sa una nya gatiman pa kong paralyzed nga amahan. Muna karon isip parish priest, wa naman ko'y balay, manghatag lang kong atop. Niya, o magkinaon sa, magbalay sa ko. Kuyawan sa ko, kay basig na niya ko'y imbitaron na caretaker ba. Di na lang ko anay. Ari na lang ko's ordinary way of life sa usa ka pari, no? Nga mao ang pag-ampo, sama ni Jesus, ampo, alagad o sakripisyo.
Mao na siya among tema sa COVID-G kaning among grupo. Kapitan Faye ay apil na ami tema diha among maxim ba, principle namo sa nangapilan ng COVID-G or COVID group. Amping ang sa diday. Sa to, ampo, alagad, antos. Mo na among ordinary way of life. Nga mga banam na sila mga asawa, mga couples mo na sila. Ang asawa na ganun mo yung masakitan, mo ingon dayon. Ampo, antos, alagad. Antoson ko ning animal, alagaran ko ni. Nya magampo ko sa Ginoo. Nya maulian na gani, ang bana na say masakitan, ang bana na say mingon, ampo, antos, og alagad aning buang-buang dako. Ana. Maulian naman sa sila. Kami mga pare, wa rami ana. Sila lang kamulay ampo, kami di lami mo ampo para ninyo. Kamo lang say antos-antos diha, inyong nang gituyuan. Nya, kamo na lang say alagad-alagad. Kami diri tigkulikta lang, kulikta ana. Nya amo sa nang ihatag sa uban nga nagkinahanglan. Di ba? Ordinary way of life, pero kinahanglan tag extraordinary relationship with Jesus. Kanunay siya nag-imbitar kanato, sunod kanako sa imong pagpanglaba, sa imong pagmisa, sa imong pagrosaryo, sa imong pag-eskwela, sa imong pagpanglimpyos balay, apil na sa nang imong pagparking sa imong sakyanan o pagpangural anang imong yuta, sunod kanako. Di ba? Apil na sa nang imong pagpangiskis anang kilay, pag-atiman sa imong buhok o sa imong naong, sunod kanako. Ano na siya? Sige, mindog na ta.